ni pauli gikan sa iyang opisyal nga biyahe sa Fujian, China si Cebu Governor Pam Barriquatro. Gusto sa gobernador nga masiguro ang pagpangandam sa Sugbo sa posible nga pag-igo sa bagyong Basyang. Bisan pa man sa iyang dako nga pagsalig sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, gusto lang sa gobernador nga anaa siya sa Sugbo, kauban ang mga Sugbuanon sa higayon nga muigo ang bagyong Basyang. Wa gitiwas sa gobernador ang iyang 5 ka adlaw nga diplomatiko nga pakig-alayon sa Fujian, China. Gitahasan ni Governor Pam Barriquatro ang mga miyembro sa Provincial Board nga sila si Stanley Caminero, Lacambini Riluya, Malcolm Sanchez ug Mike Villamor nga mao'y mupuli ug mo representar sa Cebu sa mga kalihukan sama sa Trade Forum sa Zhangzhou. Niabot sa China ang delegasyon sa Cebu nga gipanguluhan ni Governor Pam Barriquatro niadtong Pebrero 3 ug ilang gibisita ang Model Waste to Energy Facility sa Fujian ug ang Fujian Medical University aron palig-unon ang Memorandum of Understanding tali sa probinsya sa Cebu ug Fujian kabahin sa pagbinayloay ug kahibalo sa traditional Chinese medicine. Ako si Monching Auxtero sa bag-ong liderato manginlabot magpakabana tungod kay ato ang Sugbo.